Mao ni ang ilang gi-quote. Ah, mga sir og mga ma'am ha. The Roman Catholic Church, kanang naka nakagibutangan nilag marker nga yellow. The Roman Catholic Church in Jerusalem, established in 1099 during the First Crusade, was dissolved, ah no, during the First Crusade was dissolved when the Muslim won the city in 1244. Mao ni ilang gibasa. Unsa ni background ani? Nganong niingon ang tawag ining Encyclopedia Britannica that the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099? Pagnigar ba ni nga ang simbahang Katolika dili gitukod ni Ginoong Kristo? No sir, no ma'am. Nga naman kay mismo ang Encyclopedia Britannica mismo gihapon nag-ingon ato ang tawag ining i-next nato, mga sir. Mao gihapon Encyclopedia Britannica volume 15 page 987 nag-ingon, "Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the first century AD." Subot ipasabot, kadtong giingon didto nga 1099 AD, dili to referring sa origin sa simbahang Katoliko. So dili to maoy answer, dili to maoy tubag sa question ni Brad Paul Alima. Sa kato nga portion na, kung ato ang graduhan, kuanto, tawag ining +1 dito si Brad Paul Alima, -1. Ang problema kay wa pa man siya kapunto, so negative negative 1 siya. Si Mr. Tawag ining Garing. Kay kung sa kuan pa ba, nahulog nga iyang ipingki-pingki ang Encyclopedia Britannica. Nya dili man na pwedeng imo na ipingki-pingki. Kay never nga mag-contradict ang Encyclopedia Britannica sa kaugalingon in terms of history. Di siya mag-contradict kay dili na siya gitawag og credible reference kung mag-contradict siya sa iyahang gitawag og kaugalingon. Dili na siya kuan, dili na siya tawag ining kuan, dili na siya credible nga tawag ining reference kung mag-contradict siya. So, ang ilang gi-quote nga encyclopedia, ang ilang gi-quote nga Encyclopedia Britannica, same Encyclopedia Britannica ang nisulti nga diin kining buong Iglesia Katolika Romana nagikan ni ma mamasubay ang iyang kasaysayan dito sa mga apostol sa first century AD. Dili 1099. Ha, Encyclopedia Britannica na ha. Oy, nandito ko original ana. Dili man to pareha atong libro nga tawag ini sa Sabadista nga kuan nga siya pa gyud nisulti nga putos buwad. Mr. Villacura. Ano, di ba? Na ako ana eh. Ana, ano, volume 15 eh. Kini. Nako ini nga na ako ana nga libro, dili na putos bulad ha. Na ako ana nga libro, daraw. Oh, nako ana nga libro. Nako ana nga libro. Yun, yan. Nako ana nga libro. Oh. Di ko ninyo mailad ana. So karon, ngano nakasulti ang Encyclopedia Britannica nga natukod ang Roman Catholic Church dito sa Jerusalem ni adtong 1099 AD? Ngano man kay for the first 1,000 years, sa unang 1,000 ka tuig sa Romano Katolikong Iglesia, as a whole ha, apil ang Western and also the Eastern gitawag og church, kanang Jerusalem under na sa gitawag og Eastern Patriarchates. Pero under gyapon, subject gyapon sila sa gitawag og Santo Papa. Kagani, kanang 1099 ang Santo Papa at that time si Pope Urban II, kung wala ko masayop. So kung mao pa pagkatukod ana, dapat wala pa'y papa. Dapat mag-elect pa sila ng papa sa 1099. Di ba? For the fact nga naa ni papa before nahitabo ang tawag ining 1099, pag-establish nila sa gitawag og hierarchical constitution diha sa maong gitawag og lugar. So therefore, ang simbahang Katolika existido na before 1099. Ngilad ba? Ngilad. So nganon, ngano man nga niingon ang Encyclopedia Britannica nga nga na-establish ang kwan, na-establish ang Roman Catholic sa Jerusalem 1099 AD? Ngano man ani, mga sir ug mga ma'am? Again ha, for the first 1,000 years, di ba? Ah, sa ba to? Ayan. Ah, gini. For the first 1,000 years, naa lay usa ka buok Katolikong simbahan. Ngano man kay for the first 1,000 years, After the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. And that Christianity, mao na ang Catholic Church and also the Roman Catholic Church. There were no separate sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic, again ha, the word Catholic means or denotes universal, and for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. What is the name of that Catholic Church? The Roman Catholic Church. Again ha, dili niya, dili mi na nagamit og libro ha, sila nagamit og libro ha. Ato ang giatbangan. Ato ang gipakita, ato ang tawag ining gipakita nga ang ilang comprehension sa ilang gitawag og pagbasa dili mao. Sige ra, magpanghambog nga professional nya, pagkahuman magbasa way comprehension. Diba? So, settled na ha? Ang Roman Catholic Church, ang iyang history masubay didto sa gitawag og mga apostol. First century AD. And yang history sa encyclopedia nag-ingon nga kanang maong gitawag Catholic Church, single lang siya for the first 1,000 years. So, tanang mga Kristiyano at the time, under ana kanang Roman Catholic Church headed by the Pope. So karon, usa to pagsulbad katong giingon nga natukod sa gitawag og Jerusalem. So niya. Niya. Tan-aw nato ang mapa. Ah. Kanang gitawag og green nga kanang color nga makit-an ninyo sa mapa, mao na ang Western Empire. Kay kanang mangong Eastern o Western Empire, Western Church, ang origin ana dili Eastern o Western Church, no. Ang origin ana Eastern Empire o Western Empire. Kay before ang Simbang Katolika na existed naman ng Eastern Roman Empire o Western Roman Empire. So ang Western Roman Empire, mao na ang Itala, Rome, Norcia, tawag ining Spain, kaning Africa, Hippo, yan, mao na ang tawag anang Western na Empire. Diri pod sa pikas, mao na ang Asia Minor. Asia Minor, Efeso, Syria, Palestine, naa diha ang Jerusalem. Again, balikon ako, mga sir og mga ma'am ha. Balikon ako, mga sir og mga ma'am ha. For the first 1,000 years, naalay usa ka buok Katolikong simbahan nga mao ng Roman Catholic Church. So buot ipasabot, kining Eastern ug Western Empire at the time, usa lang ka buok religion ang nag-exist. Ang Roman Catholic Church. Gipanguluhan nag Santo Papa gani sa kini nga panahon sa 10 na gitawag og before the Great Schism, katong pagbuwag sa Eastern Churches sa Roman Church. Pagbulag nila eh nakahimo na og not less than seven councils. General councils ang gitawag og Simbahang Katolika. Pagbuwag nila ha sa 1054. So before 1054, usa pa lang. Kay kanang maong gitawag og panahon na before 1054, subject ang tanang Kristiyanong Katoliko, Eastern man o ma-Western, subject sila sa Santo Papa. So buot ipasabot, ang mga churches at the time, Western o Eastern, always sila nagadangop, always sila nagahulat, always sila nagasunod sa Santo Papa sa Roma. So karon, ang Western o Eastern churches naa sila'y ila-ila pong gitawag og tradisyon. Again ha, ilalom sila sa Santo Papa. Kay ilalom man sila sa Santo Papa, mao na nga ang Eastern Church dili pwede tukuran nimo og Western Catholic Church, no. Nga naman kay naa man sila kaugalingong tradisyon. Kaya ang tukuran na, buti pasabot gisumpaki sa Santo Papa ang iyang kaugalingon. Dili pwede. Di ba? So mo na kung ato ang makitaan, ang Eastern churches before 1054, Eastern churches lang ang naa. Di ka makakita og Western churches structure. Kay lahi-lahi man na sila og tradisyon. Pero again, subject gihapon sila sa otoridad sa Santo Papa. So anak, mga sir og mga ma'am. So gikan sa first century AD until sa gitawag og 1054, wala gyud gitawag og Latin Church nga naa sa eastern part sa gitawag og Roman Empire even until 1099. Walay gitawag og Latin Church sa eastern part, apil din na ang Jerusalem. Nga naman kay again gidumalahan gip, na, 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 na gitawag og predominant tawag ining kuan ba? Occupation ang kining kuan, kining eastern churches sa kana nga panahon. Sila dominante diha. Nya again kay Santo Papa, subject man sa Santo Papa, dili pwede nga mingon Santo Papa nga butangin po nag Latin diha. No. Greek man na sila. So, kung sa kuan pag girespeto sa Santo Papa ang ilahang gitawag og tradisyon. Mauna. So mauna, gikan sa first century AD until sa gitawag og 1099, di ka makakita og Latin Church structures or even ang hierarchy. Di ka makakita din na sa eastern part, sa Eastern Roman Empire, nga naman kay again naa sila ka og galingong jurisdiction in terms of patriarchate. Paminaw mo, mga sa bilis ng piki, paminaw mo. Kay giilan ra mo ining atong mga amigo nga defensor ninyo. So mo nang giingon din sa tawag ining libro. Kanang giingon din sa kuan nga kining giingon nga the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Nga naman kay before 1099, dili ka makakitag Latin Church structure diha. Even if nga they are subject by the Pope. Yabag. To siguro sila tawag ining. Nagtuo siguro sila na nagbasa. Sige, Ginoo ko, pregaba ning maong gitawag og mga tawhana. Di ba? So kanang giingon din na sa maong libro, referring na sa particular, referring na sa gitawag, okay, siyempre kay pag abot sa 1099 manggod. O 1099, dili pa kaayo dugay ang pagbuwag sa Eastern ug Western kay 1054 god. Nya karon kay ang Emperor of the East, sa pangalan niya, si Emperor ay, asa kong dila. Alexander, yeah, na nasa kong kuan eh. Ang Emperor of the East, tungod sa kana bitawng grabe ang advancement sa gitawag og kuan kining sa Islamic forces, nangayo sa pakitabang sa Western Empire kay lahi naman na kay kang Charlemagne, 8 8 to 9th century na establish ang katong the Holy Roman Empire. Lahi naman sila sa Eastern Empire. So kay para matabangan ang Christian churches, katong Eastern Church, even nga separated na sila sa 1054, tungod kay naay kung sa ba naa pa sila connection ba in terms of tradition, in terms of tawag ining succession, apostolic succession, mao na nangayog tabang ang Emperor of the East dito Santo Papa. O gitubag na ni Pope Urban II. Si Pope Urban II nagpadala og mga crusaders didto sa eastern part, particularly ang Jerusalem. Nakuha nagbalik sa gitawag og simbahan ang Jerusalem ana nga panahon 1099, nidaog sila. Og maunang panahon na tungkol kinibuwag naman sila, buwag man ang Eastern ug ang Western Church sa 1054, sa 1099 mao na nag-establish og tawag ining hierarchy sa Latin Church dito sa Jerusalem. Kay again, lahi naman na alam may schismatic faction ang tawag ining one church nga mao ng Catholic Church nga headed by the Pope for the first 1,000 years. Maunay reason. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.